Radio DJ ug Program Director sa Barangay FM 103.5 Davao nga si Papa Benjo gihinumdum human sa kalit niining pagpanaw tungod sa disgrasya sa Davao City kagabi. Ani ang report ni Argil Relator. Good news ka barangay! Live na si Papa Benjo sa itong Facebook page. Barangay FM 103.5 Davao. Pagtungtong sa alas 3 sa hapon, madungog na ang makalingaw nga programa sa radyo sa Barangay FM 103.5 Davao ni Papa Benjo o Orlando Maratas II. Apan wala damha nga Webes na di ay siya ulahing madungog sa kahanginan. Alas 6:45 Webes sa gabi, diyang pauli na unta si Papa Benjo gikan sa iyang radio program sakay sa iyang motorsiklo. Dihang nadisgrasya kini sa Davao Cotabato Highway, Barangay Dumoy, Davao City. Sa kuha sa dashcam video, makita ang kalit nga pagtuyok sa uluhang bahin ni ining tanker truck. Didto na di ay nahitabo ang disgrasya. Subo pamalandungon nga dead on the spot ang biktima. According sa investigasyon sa Balyo Police Station sa tuang traffic investigator dito nga ang truck nakakaon siya og portion sa pikas, so mura siya og kanang naka-counterflow or naka-encroach siya gamay dito sa pikas nga lane kung asa naa didto pod ang motor mao nang naadyoy bangga nga nahitabo. Wala una mihatag og pahayag at tubangan sa kamera ang kabanay ni Papa Benjo. Ginaandam una nila ang pagpahiluna sa lawas ni ini. Hinoon, nag-aregluhay na matud pa ang kabanay o kumpanya sa tanker. Sanglit disgrasya gayod ang nahitabo. Human sa panghitabo, gihinumdum sa iyang mga kaubanan sa trabaho si Papa Benjo. Kinsa nahimong ikaduhang panimalay ang radio booth sa Barangay FM 103.5 Davao, sulod na sa 18 katuig. Lisod man dawaton pero wala tay choice kundi dawaton ang panghitabo, no. Si Papa Benjo manggod grabe na siya kabuutan nga tao ba. Siya magud mong program director dito sa Barangay FM, unya ang PD siya gina magbantay sa mga among adlib sa on air. So kunay mali, naipalpak every day siya gina mo chat mo PM gina siya sa kuha. Ni panaw man si Papa Benjo, apan mitatak gayod siya sa iyang mga higala ug suking tigpaminaw. Barangay FM 103.5 Davao. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.